Sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga ang anak sa Dios, ang pinili sa Dios, iyang gikahimut-an kay iya mang ipatunhay ang hustisya. Nya unsa may hustisya? Nga ang mga buta makakita, ang mga nabilanggo sa mangitngit nga bilangguan buhian. Kini usa ni siya ka pasumbingay. Pwede sad ni siya og actual gyud, pero daghan mang mga binilanggo sa rihas nga wa mabuhi. Gani si San Pablo nabilanggo, wa man makabuhi, namatay man gyud noon. Ang pasabot ani, ang bilangguan nga mangitngit, di man sa kaitan tong ngitngit nga atong mga bilangguan karon, no? Ang ngitngit nga bilangguan mao kanang bilangguan sa sala, kay kanang tao nga nakasala gibilanggo na na nya ngitngit, tungod kay ang sala mao may mutaptap sa atong mata sa pagtuo. Mao na buhian as Ginoo. Nya sa atong practice, nagisugdan ni Kristo sa iya gyong kaugalingong kinabuhi dinhi sa kalibutan, mao kining bunyag. Ang bunyag mao'y mutangtang sa tanang sala. Mao ginay first nga mahitabo. Mao nang gitawag ng bunyag og yawi nga sakramento. Niyam ta dinhi stained glass sa seven sacraments. Ang bunyag mao ginay number 1. Na dire number 1 ang bunyag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunyag number 1. Di ganita mabunyagan, di sa takadawat sa ubang mga sakramento. Mao nang magpakasal dinhi usahay bunyagan, ang uban konpirmahan, nya kaslon. Ma 3 in 1 ang sakramento. Nya di na na sila pakumpisalon, ngano man kay inig humagbunyag wagtang ginatanang sala. So, muna'y una, sacramental effect, tangtangan sa gapos ang mga binilanggo. Mao na ang mga ginikanan giawhag ta nga bunyagan gidayon ang bata as soon as possible. Dili huwaton nga managko ng baboy, dili huwaton nga ang abroad nga amahan mauli usa nya mga 1 year pa man, huwaton gid usa mo 1 year. Ayaw imong dali-dalion gyud pagtangtang ang gapos. Og naa kay anak di ay nga gigapos, gigapos ba, unsa imong buhaton ikakita nimo, ha? Tangtangan. O di ka moingon sunod tuig na lang, kay ana kanang sala, original sin, mao man ay naggapos, mao man ay unang gapos ang original sin. Gigapos man ang atong kinabuhi. Tangtangi dayon ang gapos, tangtanga dayon ang gapos. Ya, mao na siya ang kaimportante nga ang bata nga bag-ong na tao, as soon as possible bunyagan dayon aron nga dili masigig kagapos. Na bitay uban dinhi wa mabunyagi kay gahuwat pas baboy, nasakit ang bata, namatay ang bata, na sige naghilak-hilak, "Pader, 6 months pa man ni siya, malangit ka ni." Nako, abot lang, langit ba na inyong paminaw? Malangit, ha? Gilak-hilak ngano man sa ninyo bunyagi? O schedule naman gid unta ni pader karong sunod buwan yan, kalit mag-atake, mo na patay anya siya niya, malangit ni pader. Nako, aw kana nung bata og ako'y pasultihon, malangit gid na. Ang way siguro kining nanganak sa bata, nganong wa dayon ninyo ihatag ang bunyag? Sa ato pa, wa mo'y pagtuo nga kining bunyag gikinahanglan kaayo nis kinabuhi sa tao. Mao man bitaw si San Juan dire, niingon siya, "Ako'y bunyagi, dili ikay bunyagan kay di naman ka kinahanglan bunyagan kay Ginoo gud ka." Pero si Kristo niingon, "Ayaw, bunyagi ko kay mao ni pagbuot sa Amahan." Pasabot ang tanang tao nga moanhis kalibutan, bisan pag ang Ginoo nga nagpakatao, moagi gyud bunyag. Mao na kaimportante. Oy, himuon man lang secondary, mas importante man ang handa, mas importante nga mouli na tong mga ninong, katong ninong nga mo'y mo bangka sa kaon, huwaton gyud. Ah, ayaw. No. Ah, na. Nya unsa may mahitabo sa bata nga wa mabunyagi nya mamatay? Sa una giingon na moadto sa limbo. Limbo ba, kanang dili jud kuno na langit, pero di sa na impierno, pero limbo. Si the late Pope Benedict XVI, katong bag-ong namatay nato nga Pope Emeritus, iyan ang gipamalandungan og maayo kuyog sa mga ato mga theologians og mga kaobispuhan, o gideklarar nga wa na ng limbo. Unsa may kuan, unsa may usas mga rason ni ana? Gidawat pod na sa atong balaod sa simbahan, sa canon law, kanang gitawag nato sacramental, unsa na, kanang pagdawat sa sakramento by desire. Ang kalag sa bata nangandoy gyud na sa Ginoo. Ang kalag bas bata, pagkataos bata na namnay kalag, nangandoy gyud na siya. Plus pa gyud ang ginikanan nga nangandoy nga mabunyagan ang bata. Nang magplano na ka ba nya, namatay man o pa man moabot, gitawag na siya baptism by desire. Pareha sa nimo mangumpisal ka, mangumpisal ko rog Padersiano, simba ko rog sayo. Nabangga mang habal-habal nga imong gisakyan, na crash man, napantok imong os bato, wa ka kuan dinhi, wa ka kalahos, namatay ka, nya daghan kay kagsa, unsa man, mapasaylo. Wa man ka mahilugi, diretso man kag kamatay. Gitawag yapon na siya confession by desire. Nya gapuyo-puyo mo, gabuhi pa mamog baboy, niya gaplano na mong magpakasal karong mass wedding karong February do sa to, Brad? February 11. Oh, karon sunod buwan, February 11. O ana, na register na mo diha. Na kuan na ra ba mo? 15 na ra ba mo katuig puyo-puyo? So ubay-ubay na gid mo sa. Uy, pagka February 5, giatake man ka. Nana, di patay. Unsa man? Maimpierno o malangit? Malangit. Gitawag gihapon na siya og wedding by desire. Ang Ginoo na anay mohatag tungod kay ang kasing-kasing may tan-awon. Pero ang nindot gyud, ayaw unya-unya ah. Inig desire, buhat dayon. Ayaw dayog unya-unya ah. Kay basig duna unya musod nga laing dakong sala nga dili na hinuon masagang. So ang bunyag ni Jesus, number one is to free us from the bondage of sin, imprisonment of sin, labi na gyud original sin. Ang ikaduha, ang bunyag di ay maoy paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo isip iyang anak. Obedience ba? Ang anak nga buutan nga makapalipay sa amahan, kana gyung anak nga dili magsupak-supak. Kamo, mga binunyaga na mo o di pa? Okay, pangutan ako na imong tupad ingna di ka magsupak-supak sa atong amahan. Supak. Oy, mao na. So si Jesus di gyud musupak. Sige ra gyud siyag dawat unsay kabubut-on sa amahan, hangtod gutong nihangyo siya nga niingon siya, "Amahan ko, kay bawo man jud kong makakuha kanig tanan. Ayaw lang ni idayo ning akong kasakit, pero dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman." Ah, gilahos man gyud sa Ginoo ang sakiton siya. Ah, sunod lang kita, mga masinupakon kayo, no? Hasta gani gyud ang kabubuton man ginas Ginoo nga ang buhok mo puti, supakon pa gyud, kuluran pa gyud. Ah, ano bang hangtod diha dapita ba? Ah, kuang kita, di kita kadawat kabubuton man ginas Ginoo nga matiguang. Ipamakak pa gyud. Di pa gyud gusto nga nganlag tiguang bisag galisod nagnaog sa hagdanan. Ano bang nganong supakon pa man gina nimo? Ano? Nagminyo na gina, imo ginang kabubuton nga magminyo ka, wa gyud ka pugsa gani inig kasal diri ingnon ni anhi bakas imong kabubuton nya buwagan pa gyud. Imo na ginang kabubuton, buwagan pa gyud. Ang sinupakon kita ba? Mo na ihunong na nato ha. Ang hustisya di sa kalibutan mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nya kung atong tumanon ang kabubuton sa Amahan, bisag medyo sakit, bisan paganig makabatay pa na nato sa atong lawas, makaayo gid na sa atong kalag. Ug mao na ang giingon diri sa atong ikaduhang pagbasa ni ang kaning Buhat sa mga Apostoles nga makapahiusa na gyud sa tanan kay way pinalabi ang Ginoo. Kana bang makahatag gyud nagkahiusa ang pagtuman sa kabubutos Ginoo. Unsa ra may buhaton? Matod pa diri, ang mahadlokon sa Ginoo ug nagbuhat sa matarong, dawaton gyud Ginoo sa way pagsapayan. Mao na kitang mga binunyagan, kita gid untay mouna og hatag og timaan nga kita mutuman gyud kabubutos Ginoo. Pareha gud aning ako, gisugo ko sa Ginoo nga pagpari, gusto ta ko magminyo. O nagpari ko. Karon nga pari na ko, gisugo na sa ko sa Ginoo pamaligyag slot. Uwaw biya kay tanan. 3 na gurod ka tuig hapit sigog pamaligya aning slot. Nang naong nako mura na nig na slot na ni akong naong. Kada ko magpa-picture na ako diri, mo diretso na lang nagingon, "Pader, nakapalit na mig slot, pa-picture mi nimo." Kana bang mura bag himo na lang kondisyon ba niya ko pa gani ka o pa luya lagi na akong naong. Unya kanang o pa gani ka pa picture o pa kapalit og slot, moingon dai di ko mag-picture, "Pader, asa man ta palit og slot?" Mura bag ang akong naong inig picture slot, kada kidlap eh, slot, slot. Pero kay kabubuton man is Ginoo, wa man sa din ako tuyo ah. Oh, tumanon. Og mamatay ko ani sige pamaligyag slot. Oh. Na mga uban namatay lang sige pamaligya sa lawas kana mga prostitute o kana mga callboy, kani pa bang ako nga tinarong gini. Mo na doon na natay halin. Atong dopes gahapon niabot nag 16,827 atong halin. Oh, pakpak. 38,173 pa ang available. Nya naman tay special slot para sa atong Pista Santo Niño, ang sa to SNJP, Santo Niño's Joyful Power, tag 100 ni per slot nya 15,000 atong gibaligya na nasa tay halin gahapon. Paspas ang halin gahapon eh, niabot og 239 ka slots atong halin. Oh, daghan na. So good ang halin na naay 14,761 nga o pamahalin, tag 100 naman eh. Basig sunod semana hurot na ni siya, so amo na lay maigo diyang palit. Basta kabubuton as Ginoo nga ako mamaligyag slot, basig kabubuton sad sa Ginoo nga kamo sad mamalit sad mog slot. Nya kadtong magpalingog-lingog, mga badlongon tong anak sa Ginoo. Nya kanang mopalit dayon, mga buotan. Nya moingon din ang Ginoo, "Ikaw ang pinangga kong anak, nakalipay ka kanako pag-ayo." Puna na sa nimog palit, ingon na sa Ginoo, "Ikaw ang pinangga kong anak, perti na kinakong lipaya." O, di ba? Ana ra na siya. Kana sa slot pa lang na, wa pa na'y labot sa ubang mga buhat nga gisugo sa Ginoo. In short, obedience to God means lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo, dili lang ang atong kasing-kasing. Nya kung lipayo nato ang kasing-kasing sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuman sa iyang mga sugo, ibubo sa Ginoo nato ang kalipay nga dili na nato ma-imagine. Mo na ang mga santos kanunay malipayon dinhi sa kalibutan ug didto sa langit. Wa na gito'y katapusan. Mao nay epekto sa tinuod nga pagpabunyag. Mawagtang atong sala nga sa atong pagtuman sa balaod sa Ginoo, malipay ta kanunay og malangit pagyud. Hinaot paunta kitang mga binunyagan, dili ta maimpierno. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya na sugod karon, lipayo na nato ang Ginoo, ha. Ingna. Kana ang buotan, ingna di na ta maningil sa utang, ha. Nya din ata mo sigig pangural anang agianan, ha. Ana, no? Din ata mag sigig parking anang mga karsada. Ato na nang idaplin ato mga sakyanan. Oh, mga hustisya man na siya nga makatabang kaayo sa pagsanto sa atong kaugalingon. Manindog na ta.